Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dili ako suwat suliran. Ako si Vincent. 32 anyos, minyo og may usak anak. Taga Minglanilla, Cebu. Punto medikal kini ako suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong inahan. Aron inyong masabtan, sugdon ko sa dihang nagtuumi nga normal ra ang iyang gibati. Kay basin og nagmenopausal lang siya. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa ba? Maulagi dong. Tulo na kabuan nga kirigla ko. Magpa-check tama oy. Basig unsa na? Yan na lang, oy. Kaya tingalig, normal ra ni. Wa raman sad ko'y gibati. Good. Basin og menopausal ning maong ingon ini ko. Bantay bitaw ka ma? Pagsulti bayag unsay gibati nimo ha? Ay, odong, oy. Ayaw ka balaka. Day, si mama ba tawag na? Aron magluyan ta panihapon. Na, mas may tingali ikaw mo'y antod nung sing kwarto. Kay wara ba itong maniagto kanina? Unsa? Nga naman. Huwag man din na mong gawa sing kwarto eh. Unsa? Ma, Dong. kinuo ko. Kaluspad gud nimo, naunsa man ka? Day. Pagtawag og taxi, day. Dalo na to sa ospital si mama karon dayon. Magkinahanglan siya upat ka bag sa dugo, kaya grabe kaubos ang iyang dugo. Oh, sige dok. Salamat. Mangita mi og duko karon dayon. Dong, mag-post ko sa FB. Ang si blood type ni Mama. Salamat din kang Ginoo, nakakita ra dahil tagdugo parang Mama. Maulaki. Mag-ampo lang ta, nga ma-okay ra si Mama, Dong. Sod lang. Hi! Yes, dok. Mag-transvaginal ultrasound ta ni mama ninyo, ha? Sige, dok. Niyan ang result sa transvaginal ultrasound sa iyong mother. And based sa result, need na to siyang raspa. Ha? Nga naman, Dok. Tungod kay naa siya bacteria and thick endometrial. Maong kinahanglan nga maspahan siya. And after that, atong ibayop siya atong maraspan niya to make sure nga wala laing complications. Mo ba, dok? Sige, dok. Kung siya makaayos ako, mama. Buhata aron ma-okay siya. Ubay-ubay gid ang nawa nga dugo sa akong mama ato panahon na. Kay laliman ka? Straight tulo ka buwan ang iyang pagdugo. Mao nga puti gid akong kabalaka. Pag June 22 siya na-admit. And June 29, nakagawas na siya sa ospital kay okay raman daw ang result sa biopsy. Atong giraspahan siya. Hugon niya, wa na sad siya magluspad. Pag niaging July, naana sad niya. Pero okay ra kay 5 ka adlaw raman ang iyang regla. Pagka Agosto 3, 2023, nag-follow up check-up siya sa doktor. Hugon niya, Okay ra ang biopsy result ni mother. Palitan lang ninyo kining Hemarit FA contains 60 mg of element iron, folic acid, and vitamin B complex, which can address iron deficiency and iron deficiency anemia. With regular intake, it can increase hemoglobin and hematocrit levels. okay dok. Salamat dok. Salamat kaayo, Dok. Nak, salamat ha. Nawa ko ninyo pasagdi. Basta sunod yan eh. Pagsulti gid namo kung unsang imong bation. Kasi bako unsa ka? Nahibaw ko nga nahatagan ta mo og kabalaka. Mao nga pasensya na kaayo. Dili na kadto mausab pa. Bantay bitaw ma. Kumusta naman ka ma? Naanak ko rundong, pero okay raman. Wa raman ko'y gipamati. Pag sure diya ma. Pila naman kadlaw. Mag-usa na kasi mana dong. Tingalig bubus na sa nagpalik ng imong dugo anak ma. Si bako. Pero okay ra ba gid ko dong? Basig normal ra ni. Matod sa doktor pag last, okay ra ba to akong biopsy? Dili gyapon ko gusto nga mo kumpiyansa tama. Kulon sa gani,
Isulti lang dayon ha, kung nakibation. Dong, ayaw ka bala ka. Disiyotso na kadlaw ang imong regla? Dong, og na ako'y nabantayan ba? Oh, unsa man ma? Dili man makapuno sa akong napkin ang akong regla. Pero kada ihi na ako, mugawas ang tibuok dugo. Unya, sakit inig pangihi. Mura bag doon ay nasamad sa sud. Unsa kay maayo ko ipa-check up nato siya balik dong. Pero sa laing doktor ta. Day. Nagproblema gid mi sa akong asawa bahin sa sitwasyon ni mama. Kay basin og malublad na sabsiya simba ko lang. Ang ako mga pangutana, mao kini mosunod. Unang pangutana. Mas okay ka kung magpa-second opinion mi aron sa pagsiguro? Kay matod sa doktor atong last namong pa-check up. Okay man kuno ang biopsy ni mama, pero karon mibalik na sad ang iyang regla ug naabtan pa gyud og 18 ka adlaw. Unsa man kaniyang gibati? Ikaduhang pangutana. Posible ka nga nagmenopause na ang akong inahan? Normal ra ba kani kung magmenopause ang usa ka babae? Ikatulong pangutana. Katong findings sa doktor nga naa siya'y thick endometrial. Dili ra ba mi angay mabalaka ato? Di na ba itong mubalik o posible nga nibalik yun, mao nga sakitan siya inig pangihi niya? Ikaupat og katapusan. Magkinahanglan ba og maintenance sa akong inahan para sa iyang dugo? Unsa bang klasiha sa vitamins ang pwede niyang imnon? Ordo na ba mo'y ikasuggest nako nga mga laing test nga pwedeng buhaton sa akong mama aron sa pagsiguro nga okay ang iyang kahimtang? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Vincent. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, makikuban ka ninyo karong adlaw. Tungod lagi kay medical doctor ko, psychiatrist o drug addiction specialist, ako mutambal sa inyong mga medical problem, psychological problem, o mga problema may tungod sa mga ginadiling drugas. Dagang pamagi, kasing pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran kay kanamo. Pwede kanyo padala sa mga email, suliran_612@yahoo.com or sa itong Facebook account, kini ang akong suliran. Official writer's page o riba sa batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Standby mo mga sukintig paminaw kay mo balik ni kauman ani nga pahinumdom. Si Vincent, 32 years old, married, usay iyang anak, taga Minglanilla, Cebu. Unang pangutana ni Vincent, mas okay ka kung magpa-second opinion mi aron sa pagsiguro kay matod sa doktor atong last namong pa-check up okay raman daw ang biopsy ni mama, pero karon nibalik naman sad ng iyang regla nga maabtan pag yun og 18 kadlaw. Usa ka ning iyang gibati? Well, normally as we all know, Vincent, ang normal nga regla is mga 3 atos 7 ka adlaw. Kung mulampas na ganig 7 ka adlaw ang regla, amo nang gitawag among pagtuon sa ubigay ni. Ako Dr. Rene Obra, dili ko ubigay niya, pero na-eskwela sa doktor god. Nagyan na ako. Hindi ko pareha ka eksperto sa mga ubigay ni. Kapag eskwela pa namo, nagyan na mo mga problema sa mga pasyente, itawag ni namo og minorhiya. Kung mulapas na og sa kasimana ang pagdigla. O bisag dili mulapas pero heavy kayo ang bleeding. Mga pipila ka porsyento, less than 10% sa mga babae na agad niya aning minorhiya. Ang sa mga rason ani Vincent, no? Hormonal ni siya o naabay abnormalidad sa uterus o naabay malignancy da simba ko lang kung moingon na malignancy pero posible lang, no? Mao na nga kinahanglan yun nga ipa-check up gini siya ubigay ni. Uban nga mga rason ani, of course kanang hormonal changes, no? Pumutaas ni ang progesterone, ang estrogen, nya moubos kayo progesterone, mao na nga mag-bleeding. Grabe ang bleeding. Ang mga tambal gani ani painom ni siya og progesterone pills, makontrol ang pag-bleeding. Usap ko niya ni kanang mga perimenopausal na hapit na mag-menopausal. As we all know, the menopausal age is late 40s and early 50s with the mean age or average age of 52. Mao na kasagaran mga edad sa mga babae nga mag-menopause. Sabi mo menopause di na mag-menstruate, no? Uban yung mga babae nga naaning problema
na ay mga thyroid problem or naabay polycystic ovarian syndrome. Polycystic ovarian syndrome or PCOS. Kahit ano ma-disrupted man o paano ang balance sa imong estrogen o progesterone. So hormonal ni siya. So inanglan rin siya ipatanaw og obigay ni kung ang kumalikon sobra na sa usa ka semana ang pag menstruate kining imong problema ganina 18 naman kakadlaw patanaw na ganyan unusual discharges nya kusog ang dugo kasukaon nausea vomiting nya mag-lose na ka og weight alarming na siya onya mo gina very dali ka kapuyon so mao na nga kinanglan nga na pa-check up na mo nya normal man ka biopsy meaning si ma-roll out na to nga naa kay malignancy naay malignancy sa imong kinang mama ba ni sa imong mama man no so ikadong pangutana, posible kahang nagminopause na ng ako ginahan. Normal ba ka ni nga magminopause na ang usa ka babay? Sa kunang gingon, usa sa mga indap piri, menopausal area kay mga disrupted man ang level sa estrogen o progesterone. Mga female hormone siya. Sa kumalikon, kung mutasan niya ang estrogen, makakos siya og long kaning taas nga inon ta period sa pag-bleed nya ubos ang progesterone kay nga naman kay kung taas ang estrogen ug ubos ang progesterone mubaga ang uterine lining mubaga no ka mubaga nag-shade pag panahon ta rigla mo nang hibi ang bleeding kay mubaga siya ug labi na gyud katong mga tao nga wala nag-ovulate during menstruation wala nag-ovulate meaning wa siya mag sabay binisaya ovulation ba kung magawa dito ng whitish material diya sa inyong private part wala mag-ovulate kung nag-menstruate lang every month ang mag-menstruate mo nang usas mga inungdan nga mohibi ang bleeding alright kung balikon na atay mga tambal ni progesterone pills ang ipahatag ani sa mga ubigay ni og tranexamic acid o na yung ilang ipanghatag o di kay ko pamilyar anin tambala kay di man kunin mo akong regular yun nga mga ginaresita sa akong mga pasyente kay wapang ko yung bigay ni nga pasyente bro nasa may gamay nga kay balo niya no ikatulong pangutana katong filing sa doktor nga naa siya thick endometrial dili na ba ni angay mabalaka ani dili na ba to mobalik o posible nga manibalik pag maong sakita niya inig panghihi niya so mao lagi to mabaga ang endometrial lining kung taas ang estrogen o ubos ang progesterone. Mao na ay heavy nga bleeding. Normal bleeding or duration sa menstruation is 3 to 7 days na siya. Nya kung mulapas sa ganyan na alarming na kinahanglan na gina siya nga pagkita ng doktor. Pero ipakita man ninyo nga biopsy normal naman ka, pakan-anal na siya mga vitamins. Sa may mga vitamins nga angay pagkaon niya, kining itlog, isda, mga poultry product, nga na rich in vitamin B6 na siya. Maka-listen na siya sa thickening sa endometrial lining. Kanya, kung listen, dili kayo baga ang endometrial lining, mo light rasad ang bleeding, dili kayo ingog heavy ang bleeding. Vitamin E, makuha niya ito sa mga peanuts, makaubos pa niya siya sa kakusog sa menstrual cramps o makasurtin po sa period mga folic acid mga kani nga ginger makatabang na siya ginger naariya sa inyo so posible po ka ipa-platelet count na siya sa complete blood count na gindahay wala platelet count kay kung ubusan niyang platelet mao na mag-bleeding din siya unsa may normal na platelet count 150,000 to 450,000 platelets per microliter of blood 150,000 to 450,000 platelets per microliter of blood ubos kani sa 150,000 mao na ang usa ka tawo dili lang mga babae mga lalaki dali kayo mag-bleeding so you eat mga vitamin rich food, mga bayabas, banana, mga apple, kini yung coconut water, mo recommend ko lemon juice or water, o niya taon ka og karne, kanang lean meat kay rich na siya og vitamin E. Alright? So mao kana ako ikasulti sa imong problema Vincent, kung ginaot nga nakasabot ka, o nga to sa libuan, millions nga naminaw karon sa atong programa. Ako si Dr. Rene Obra, thank you very much. Hasta la vista, o until the next time, mga igsuon na to, mga amigo nga mga Islam, assalamu alaikum. Bye-bye!